Dali aras panahon, uy. Wa lang ibaw iya. Usan ako katuig o 5 kabuwan din sa Manila. Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma? Hello, Jen. Kumusta man ka diha? Okay naman, ma. Unsa man ka? Wa kay plano mo pa uli diri sa Cebu? Nga naman, ma. Gimingaw naman ako. Ay, gimingaw na in town, nak. Wa baya in town mi maanad si papa nimo nga malayo ka na mo. Nagplano man bitaw ko, ma, nga mupauli diha sa ato. Gimingaw na sad ko ninyo. Maayo hinuon kun mauna. Unya, kanusa ka man mo pa uli? Basid sa sunod adlaw, ma. Naandam na ginakong ako mga gamit para pauli sa amo. Gilaay man ko, uy. Ay, maayo pa mag-live ko. Hi guys! Kita-kita niya ninyo puhon ha, kay mapauli mo ko din sa ato. Yes ako mga friends diha. Magwara-wara na sabta ninyo. Char! Uy, di may ni-comment? Gil ang pangan. Hi, cute. Cute ko no ko. Pagkatawang sa taoy. Buro man kong ting pa. Wala nakakita naman ko ng tawahan na. Ay, bahala siya, uy. Ako naningian akong live, be. Guys, mupahuwain ako ha, kay mupauli na ko, ugma. Bye, God bless. Uy, ni-chat man? Hay, taga-asa di ay ka. Ako replyan og katiyot, kay matuog na ko. Sa'yo para ba ko mauli? Salamat in town nga ni pauli na kanak, Jen. Ay, gimingaw na gigaayo minimo, nak. Oo na, mingaw na kay mo nak. Uy, Mingaw na sabkay ko ninyo, ma, pa. Ayaw na pagbalik sa Manila, ha? mau na nak. Dihek lang sa ato eh. Balag, di lang ka malayo na mo. Ayaw mo kabala ka, ma, pa. Kaya dili naman ko mubalik yung uban nila. Magpundo ragi ko din sa ato. Laay sa ni aratas bayda. Konsyatan si Gailby nga. Niulit na ko. Aron, nakoy ka chat. Sure, oy. Naana bitaw ka sa inyo? O, lagi. Walay ka musulti na ko nga niuli na ka. Na, busy ko, oy. Magkita tabi. Ha? Human akong duwa og basketball. Anahon di ka sa inyo, ha? Nakadumdum di ka sa amo. Aw, sa iyo na ay. Dati lang ko kung asa ta magkita. Okay, sige. Ako i-chat mo kung asa ka nakita. Makadumdum pa ka si Gail din, he? Hi, Jen! Oh, hala. Si Gail ni. Kagwapo niya. Nireact ko na akong heart, uy. Ganihara ka? Bago pa, uy. Naunsa ka, uy. Ha? Nitutok ka manggod na ako. Gigwapahan ako nimo. We. Lagi. Manuroy ta na. Aron, magkastorya tag maayo. Nga na di nga, ni-comment makas akong live. Unya, ni-chat pag yun ka. Giganahan ako. Kay familiar mo na ako ang imong naong. Maoda ay kay dulduol naman dito barangay. Ako sab, pag-comment ni mo, nakaingon ko nga, nakakita na magyug ko ining tawhan, ha? Oo, kay bisa ka sabi ako maabot nga magduwa og basketball. Jen, mag-istorya taglain ba? Unsa man? May uyab na ka? Wa pa, uy. Nga sa ato pa, pwede di ko mong uyab mo. Ha? Mao na, Jen. Bisan to daw bago lang ta nagkasuod, pero love ka na nako. I love you. Gail, makalitan man sa tani mo, uy. Pwedeng mag-friends lang una ta? So, hituhon lang sagod na to ang atong pagkatao, good? Oo. Okay ra, uy, Jen. Wa man sa ko magdali. Makapaabot ra man ko nimo.
Salamat, Gail. Kinsa man tong naghatod ni mo, Jen? Imo tong uyab. Dili maoy. Ako rin tong amigo. Ay, mao ba? Ay, dinhid itong imong mga amiga, uy. Kinsa man ma? Ay, si Jaira raman to akong nailhan. Ngano ko no, nga wa na ka magpakita nila. Ako lang yung sila sa royon na. Kumusta man mo mga gwapa? Abi ginamog, dili na gyud ka magpakita na mo, day. Kaya abi ni mo no, mura na magkag nausab nga gikan kang Manila, uy. Kamong gyud no pataka naman mo uy. Ako ra gihapon ni Day, si Jen ang inyong amiga nga sipat. Nabisi lang gyud ko. Nabisi ka sa imong Gail? Hoy ikaw ha. Chismosa kay kada. Oyab na mong Gail, no? Ha, dili uy. Timparagod nga ano nakailaman mong Gail? Day, ilado man ko na si Gail kay magsige pa nagduwag basket. Unya, nakakita sad mi nga nagkuyog mo, mauna. Pastila ninyo uy. Abi kay nagkuyog o yab na. Ay dali hinuon mo na. Kuyog mo na ako kay palitan ta mog snacks. Ay mo sige hisgot anang Gail. Ay ka na, matakom gining baba na mo kay mo man min pakanoon. Jen, kumusta naman tong akong giingon nimo? Ha? Taw-taw na ko nga nanguyab nimo. Wa pa gid ka maluoy nako. Ang tinuod Gail, naluoy naman ko nimo. Tinuod. O lagi. Nga sa ato pa, uyab na ta. O Gail, ako na kang gisugot. Salamat Jen. Dili na gini chismis kay imo naman kang gisugot si Gail. O Day, kay nakita masagod na ako nga tinuod ang iyang tinguha na ako. Buotan man sa dinuuna si Gail, tay. Maong good luck sa inyong relasyon. Dali aras panahon Jen, no? Walang hibaw eh. Usa naman ita katuig. Maogyod. Mura lagwa, no? Bitaw. Mahintag, di ka mausap, Jen. Pasin mangita kaglain ba? Dili na mahitabo, Gail. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Jen. I love you. I love you too. Hoy, babay. Wa na tayo mo ni Gail? Ha? Unsay wa, good? Ang buot ako ipasabot ba? Buwag na ba day mo ni Gail? Ha? Uya pa mi, uy. Pag sure, uy. Ang ano di ay? Ako maguto nakitaan nga nagkuyog silang Mari. Unsa? Kuan, Jen, kining... Tugaan na lang. Uya ba mo ni Marie? Jen, sorry kayo. Kuan, binuang lumugutong akong pagpanguyab niya. Unya, nisugot man. Sugyaan ko ni mga nabinuang ka na ko. Sorry kayo, Jen. Mahimo man nga. Ako siyang buwagan ko. Ayaw na. Ano imo mambuwagan? Ipadayo ng inyong relasyon? Jen, Basig nagtuo ka nga iro ko, nga mugukod ni mo. Makigbuwag na ko ni mo. Sa ato pa, wa di ka mahigugma ni Gail. Ha? Kay kung tinuod pa ang imong gugma niya, day, imo ang ipaglaban ang inyong gugma. Wa na siya gusto na ako, day. Maugdali na ako ipamugos ang akong kaugalingon. Lahi sa kada. Unya, unsa may plano nimo, ha? Kung naimanguyab na ako, sugton tayo na ako. Aron makabawas ko niya. Kumusta naman ka, day? Okay naman, day. Ay, kuan day, uy. Naday ng regards nimo. Ha? Kinsa man? Si Lloyd, Kinsa man na? taga-Pigas Barangay. Salamat nga, nakik-friend ka na ako, Jen. Friend man ka sa akong amiga.
Maong nakig-friend na sab ko nimo. O ako mas nakita nga buotan ka. Salamat, Jen. Nya, okay na nimo nga magbisitahan ko nimo. Okay ra oy. Ngano kung dili. Jen, may sultinta ko nimo. Hibaon ako ana oy. Manguyab ka nako. Mauwaw sa tanim mo eh. Klaro naman kayo god nga manguyab ka kay sige biya ka pamisita nako. Unya, daga ko. Ikaw ulit tawsad. Ana mo gyud na paingon. Ikaw, Jen, may kagusto ko nimo. May paglaom ka ko. Maura man gihapon kon. Unya-unyaon pati ka. Magkauyab ra man gihapon ta. Ha? Bitaw Lloyd oy. Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Noon sa man ko. Nganong dili man ko malipayon o ba ni Lloyd? Nganong lain man ang gipangita sa akong kasing-kasing? Oh. Si Gail man ninanawag. Unsa may tuyo ining tawhana. Hello? May ipuli na di ka nako. Agad sa may labot nimo. Nga dili naman ta uyab. Ilabot ko. Kini, mapagiyabot ko nimo. Gail, Jen, magkita na pi. Gusto na kong maging istorya nimo. Gail. Please, Jen. Bisan kabiyot lang. Maluoy ka na ako. Okay, sige. Unsa may imong tuyo nako? Mangutana lang ko nimo. Unsa man na? Unsa man? Malipayon ka ba sa imong gipuli nako? Tabagan ko, Jen. Ano nang utana pa man ka? Gusto na ko mahibaw. Malipayon ka ba sa bag-o nimong uyab? Dili. Kung muna, magbalik ta. Gail, Di ko malipayon uban ni Marie. Kung magkuyog mi, ikaw ang naapirmi sa kong mauna. Magbalik ta, Jen. ha? Nahigugma ka pa na ako, di ba? Ang tinuod, Gail. Wa pamawa ang akong gugma nimo. O parehas nimo kon magkuyog bi ni Lloyd. Ikaw sa ni apirmi sa kong huna-huna. Kung muna, magbalik ta. Buwagan ako si Marie. Ug ikaw, buwagi usab si Lloyd. Makibuha ka na ako. Kaya makibalik ka sa mo ex. Sorry, Lloyd. Hinaot nga masamtan ko nimo. Okay ra, Jen. Isod pa kayo kung ako pamugos kong kaugalingon din mo. Okay ra. Ang importante nga, malipay ka ba niya? Salamat, Lloyd. So, okay na? Mayo ra ang inyong panabuwag ni Lloyd? Okay, Regil. Unya, kamo ni Marie? Nakasabot ra pod siya. Kay wa mo gid ko gugma niya. Maayo hinuon. Oo niya. Okay na ka nga magbalik ta. Andam na ko. Salamat, Jen. May isulti di ko nimo. Unsa man na? Maayo ra sa buhay nga imong gibuwagan si Lloyd. Ha? Ngano man? Naam dito laing uyab. Unsa? Oo. Nakitaan do sa akong amigo. Kung manigag pamisita nimo, muadto pod siya sa lain niyang uyab.
Wa gyud ay mapili ninyo. Parehas gyud ay mo tanang laki. Ang kuno nako. Oh, nakasa ako sa tong relasyon, Jen. Pero ning higayon na, di na ako magpakasa pa. Ug di na sa ko makatugot nga mabuha ka pa nako. Bantay bitaw ha. Lagi, promise. I love you, Jen. I love you too, Gail. Remember when I told you no matter where I am, even when we're wrong. Remember that I told you I found a way back home. Nagbalik mi ni Gail. Kaya nasuta man namo nga love pa namo ang usag-usag. Para nako, dili crime ang mabalik sa ex. Labi na kung love pa nimo siya. Sa pagkakaroon, minyo na mi, ug may gwapo na mi nga liwat. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga hikalang kaagi ni Jen nga kalanggaman lutak naga City Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalahan, Way Back Home. Remember when I told Ang mong kaagi gibahatan nito sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga hikala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook Page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo.